Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Patay ang niabot. Umba, Naku. si Bong? Tuna. Uy. Nabot ang pulos kapyot. Iyay ka. Umba, Uy, day. asa si Bong? Naasiya o Ha? Gagawin. Naman. Na. Okay. Sige, masuod ko. Babot lang, day. Saba. Ngano di ay? May bisita pa. Kinsa ang bisita? Lingkod lang siya. Lingkod lang siya. Tiplahan tigag kupi. Or Diyos. Kupi o Diyos. Ganahan kay. Sagol tara. Ikaw lang inom ana. Ganahan ka? Sorry. Okay, kanit lang. Okay, pabutan lang ha. Okay, chill lang diya ha. Sige, chill and relax. Diyos lang yung timplan mo. Ganahan ka? Ha? Tubag. Hindi ka matubag. Ato na ko na May bisita di ay si Bong. Okay. Magpaabot lang ko. Oh, Nana. 50,000. Thank you. Thank you, Bong. Another 50,000 allowance. Thank you so much, Bong. Hala, may tawag. Kaniyot. Hello, Humba. May bisita? Kinsa? May abot di ay. Okay, papaabuta lang. Sige, bye. Siyumba. Nagpahibaw nga doon ay bisita. Mao ba? Kinsay bisita? Imong best friend, Ha? Si... si Chuna. Unsa? Oh, just relax. Okay. No problem. Humba, Day. nahurot ko nag-inom akong juice. Wa pa gyapos Bong. Kalma lang. Mugawas doon. Kalma lang. Dutay. Akong gitawgan pero off lagi yung cellphone. Ay, di yun napasamog na pasado na bisita. Mo ba? Oh, kung saan papuno kay Diyos, tawan kay Diyos. Ayaw na. Paabot lang ha, mugawas to ron. Saan, pihante ka din eh. Saan, nai newspaper o. Basa-basa lang ko na diya. Sige, salamat. Sige, ari lang ko, tanaw na tika pirmi. Lakaw na lang. Ano tanawon mo ko ni mo? Oh, day, sige. Yapag, tingali ka. Biyan, tika day. Amaw na tawhan na. Ay, kalagkot kita ni magpaabot eh. Off yung cellphone. Di jud makontak. Mugawas na ko. Pang lipstick. Halibot ko da. Ayaw karatol. Wa pa ya. Relax lang. Ayaw ka uneasy. Wa, uy. Good. Ayaw sa og atiman ang imong kaugalingon. Una mo gawas. 30 minutes na. Wa pagyapon mo gawas. Kinsa magid ka iyang bisita? Si Humba. Humba! Dali ra, good. Day. Ito na, ano. Palihog bisod na ragod si Bong. Ina nagpaabot ko 30 minutes na. Sorry. Basta doon na siya bisita na hindi gini sa mga pasamo. Abwisit. Ay, ba mo eh. Ayaw na. Doon siya bad word. Di gusto si Sarah na. Humba. Kinsa rin ang bisita? Asa man negosyante? Oh, Nigawas na de. Nigawas na. Suna,
Dugayan ni mo ni gawas, uy. Kisa na yung bisita. Hello, best friend. Apple? Ikaw? Oh, ngano ko, uy. Kuyawan ka maguna kakita na ako. Ha? Kuyawan? Wa ba ya? Ako ba? Na-shock lagi ka. Pagkakita ni mo na ako. Wala ko nag-expect nga ikaw day ang bisita ni Bong. Oh, mao ba? Doon na lang importanteng istoryahan Regarding sa unsa? regarding sa negosyo. Ikaw sa Mountain Resort ug si Apple sa akong Sweetie Bar. Ah, okay. May problema ra ba na si Apple? Solve na. Ha? Si solve na. Nahibaw si Bong sa akong problema. Ug ako gitabangan siya na. Oh. Mao ba? Oh, yes. Mong ay kabala ka. Kaya di na gyud ko maghasol ni mo. Okay na kayo. Gisolban ni Bong ang akong problema. Maayo noon. Dili ta mo pasagdan. Whatever inyong problema, nandito lang ako. Wow. Unya. Very good. Magwana lang ko nimo ha. Kay ganiha na kay ko. Almost 2 hours. Mao ba? Magwana lang ko. Bong, hato na ko. Okay, padayon lang Apple. Ingat. Ingat ka rin. Tuna, ingat, best friend. Maguna lang ko nimo. Okay, bye. Dali. Para to sa suod mag-sulti, Chona. Siya day imong bisita? Yes. Imong gitabangan? Yes. Gano di? Mapahimuslanon. Oh, Chona. Ito na ka, Chuna. Chuna na nun, Apple. Oh, yes. Ato na. Out Apple, in Chuna. Yes. Substitution. Biliban ako ni mga Apple eh. Ano man? Nindot ng inyo. Huwag siya negosyo pa. Korpo. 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 Aba ka ba? Dili korpo, oy. Ano sa mga ay? Sharing ramen siya. Sharing is loving. Sa mayo lang nga performance. Lingkod. Nga naman ka, Naunsa ka? Murag, medyo hait man ang imong tinanawan ako. Unsa hinungdan, Nagselos ko. Nagsilos? Kinsa gisilusan nimo, Si Apple. Oh, kang Apple? Nagsilos ka? Ngano? Dili ko angayang magselos? Murag dili, Chuna. Bad yan. Maunay akong gibati. Putla ang imong pagbati. Dili ka angay magsilos. Tungod kay mas una si Apple nga akong nailhan. Bong. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!